akong negosyo. Wa na gyud. Tuma na iti paniod to naman na ibayo ko makapalit sudan. Pastela ni si Anjo. Dili mahubog, matulog ra. Bangon ya, bangon. Bangon. Bangon sige ra makatulog. Hindi ka mahubog. Magsige ra katulog tibok adlaw. Mahubog mo wala mo di baligya. Di baligya, palit og sudan dito ka. Crispy dito sa unan. Dili ko ta. Jo, kana pong init na crispy palita ha, basi ka to mong bugnaw na kayo. Hindi ko ta be. Oh, daraw. Raruha gid na ha. Duwa ra man ta Jo. Isa tayo sa kabaranggayan ta kay dako kwarta ipadala ako semua. Buta sa kuya. Subuon bata ni magyaw-yaw pa. Raruha gid na Jo. Skit, nari ka dia manok ni crispy, gusto ka? Gai ko bi. Ayaw na lang uy, gamay ra ba kay ni basi kasabaan ko. Lagi na. Gai ko bi. Dili lagi ko kit, kay kasabaan jud ko ani. Bala ka, nainom sila Mila. Ha? Asa ba napit kit? Guys ako. Manok, crispy. Sige, basta isulti sa kuwa asa sila nag-inom ha. Sige bi. Ambil na crispy bi. Oh, dra oh. Oh. Bali pa. Isa. Unsa man tao ni? Uy, ang gamay na lang kayo ni ba? Na tao. Asa sila napit nag-inom? Ano, tura dyan ayaw! Ay! Sabi lang niya, ganito ba na kalersa? Sama niya, ano mo ginagin itong ginagin gabi iprehapon nga? Oh shit, not good. Sakto. Pulutan, oh, be. Mo pulutan. Masyata na. Imuha ka rin tagay, wala makapulutan nila. Kami ikan masig kinawat mo niya? Nalit ako na, lamiyan. Nalit eh. Sana all. Pwede na itong babay. Bagong timpla na mo na. Ay, di lang ni basta mestiza jo. Kuyaw ni nga klase nga mestiza jo. Sagol ni jo. Coke, Red Horse, Tuba, og Tanduay Light. Lami oy. Grabe ko yawa man dana upat na klase ngayon nun. Ulay pa yato adyo ba? Timing kayo ba? Nag-shot me niya. Nagdapo yung kagpulutan. Perfect kayo, parting lamia. Oh, yali ka, nakitaan pa mo. Ano? Ay, ming kayo. Bilay. O, dyan na. Oh, grabe. Mag-una-una, mag-amura, mag-imuha na. Saan naman ako? Good ka na, limuna. Makaapat ka sa tama jo. Paharon ka lang muna mo. Ha? Isa na kapitsel din nila. Puno kayo. Ha? Awa ako, nabili ng tunga. Ganyan naman sagot. Ano nga, kaya ino? Nanihar. Nakita nito ng bata dahil. Hindi mo ito niagi ba? Ah, higit yun na. Oh, bata. Niagi rin. Dagaan ko sa duha ka manok para mutugan kung asa mo nag-inom. Tagaan mo? Ano ba niya? Buhay, nag-ingon si mo. Marunong kayo, di mo tugan kung asa mo nag-inom. Taba ko lagi. Andiyan na po. Oh no! Pasatuan ko ka. Amat Isa ka. pas na to, kanay shot o kanay pulutan. Ay, siya pa paspasin shot siya ba? Kagani harapan ta. Sige na. Ikaw mo na boilo ng pulutan. Ano sa naman ka ay? Ikaw nagdala, ikaw pa na boilo. Mo naman ang ano noon. Yo, lahi pa yato adyo ba? Igali kay nakagawas ka. Wa kay kasabi na si Moyoyo. Wala man, naganito nagpuyo na kay wala baligya. Puro man baligya, jo, napugok na mo. Kinsa may di mapugok nga. Kalau suguon ko sugaton mo kanyo perminti. Binuang po na jo. Alangan mga makita ang puka sa mo agad. Pinakalas. Anjo las. Oh no. Oh shit, not good. Dawata na unsa na may tuwa nagluya na magmaayo ni. Bog na. Pasi. Jo, na naman jo. Pinsel ako ang pinsel. Ya, dili sa mi jo. Sige. Dili sa mi jo. Kana bala na jo. Bala. Kaya pa naman uli, yatod pa ka na mo. Ako ra. Ka bala mo lang ka, pagkama. Wala ka kama, gusto ka, tungkol ka. Ayaw, uy! Uy! Tama ba niya kayo? Igo pa niya kayo yun eh. Oh no! Kamang ako, makamang. Oh shit! Bela, napit na alas 3 si Anjo, apoy kabalik. Kinibata sa guon, asa sa kanin nagsangit-sangit. Pataan nga ginapagdali, itin paniudto na. Unsa nang orasa? Tig-snack na. Ay naana oh. Pagdali siya! What? Stila na unsa naman ka, Jo? Oh no! Taingon na makakiro. Sa
man ni. Bukog man ni. Kasi na nahubog naman sa kadyo. Pero ang gutuman rin nagpinaabot si Mua. May klaro gini mata oy. Kung saan naman nang takadyo. Pag-aabot ako bukog. Kauna na. Nataa ka. Wadyo kay pulos. Wala ko nahubog yo. Katugon ra ko.